Mga kapuso, this morning sayron ta ang storya sa usa ka Cagayanong filmmaker nga gahimo na og ngalan sa industriya. Ato sab sayron ang mga mensahe ug pagtulun-an nga iyang dala pinaagi sa iyang mga pelikula. Let us welcome Julien Ilagan. Hello Julien, good morning and welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka karong buntaga? Maayong buntag sa tanan, mga kapuso diya sa Cagayan de Oro ug sa Mindanao. Atong hisgutan una ang imong career path nga gipili ang mahimong usa ka filmmaker. Ngano kaniman ang imong gipili nga karera? What's the beauty in filmmaking nga nakapaaghat kanimo? Siguro na padulong ko sa filmmaking kay right timing. Katong bata pa ko, kaagi na gid na ko nga mag-imagine na maski asa ko papadulong, nga maghilom lang ko tapos na nakipaguli yung kalibutan. Pero right timing in the sense na ang filmmaking katong pagsulod na ako, na-establish na siya for independent filmmaking or regional filmmaking, and then nakaila-ila tag mga other filmmakers habang so dito na ko nakasulod, nag-train, and hanto nakagama ko sa akong pagkalingon. Sa imong pagsugod, unsa ba ang mga gihimo nimo to attain the skills and ingon nato talent to create the film? Unsa-unsa pud ba ang mga pagsuway nga imong naagian? Ang filmmaking, abi magud sa uban na para mag-filmmaker ka, dapat nalakay camera, may computer, makahimo na, makagama na ka. Pero dili, natunan ako na the hard way. So kininghalan ko makipag-ila-ila sa mga nakabalo na, mga filmmakers na kay mahal man po ang mag-film school. So wala pa tayo film school diha sa Mindanao. So akong gibuhat, nakipag ano lang ako, nag-network ako, nagtrabaho ko as a crew, nagsugod ko bilang tawag dito, wardrobe, PA. Filmmaking is a different world, different industry, it's very unique. You get to meet a lot of people, so mag-adjust ka, and dagan na ay maayo, na ay dili kayo maayo. So naaniagian ako diha nga during sa shoots na maharas or mabastos o ano ba, kasi different temperaments kay artist man god. Pero ano naman, it's a challenge kasi you learn from what you experience, the good and the bad. Sa imong mga pelikula nga nahimo na Jol alang kanimo, unsa ba ang maingon nimo nga paborito nimo nga gihimo ug ngano kani ang imong napili? Lisod na siya iingon kay sa kuha ko mga gama nga pelikula murag mga anak. So dili na rin mo siya pwede na paborito na ko si Ingani o si Ingana. So every project, every film has its own unique na takeaways. Kay at that moment in time naggama na ko siya, mo ni siya ako o mo ni ang the person na who really believed in this issue. But then mostly nga family, about family values, family relationships, and mga lessons na gusto na ako matudlo sa mga kabataan sama sa akong mga pag-umangkon, na gusto na ako mabilin, parang legacy sa ilaha. So dili gid na ko siya maingon nga nako'y paborito. Nakawagi na paborito ha. Pero beautiful messages gayon ang hatod sa imong mga palabas nga siguradong kakuhaan og leksyon sa audience. Pero Julien, ang filmmaking usa ka makuti gayod nga propesyon og gani di kini basta-basta. So unsa ba ang imong diskarte o techniques aron mapadali o mapasayon ang paghimo niini? Unang-una dili gid siya dali, di siya dalim. So kinghanglan gid na you have the heart for it, na you feel passionate about this, kay dili siya nga kanang gi-imagine nato pag nasa film kay mudatok na dayon ta magdirektor ta mayaman. Kay ang film magud sa ako, it's not about dili siya about sa money. It's about the fulfillment that it gives you as an art, so you have to have the heart for it. Dapat may puso ka, puso mga kapuso. May puso ka to persevere. Kay lisod siya, dili siya lalim. I was lucky enough na I support from FDCP and CCA. Sa FDCP kay Charliza Dino, daghang ko programa na agian. So pwede kang buduol ani mga organizations or government agencies if you really want to pursue filmmaking.
Daghang salamat Julian Ilagan for sharing your wonderful art and story din sa At Home with GMA Regional TV. Amping kanunay. Daghang salamat po. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.